Hey, this is Boy McCoy. So guys, padulong ko silang Anthony kay atong dadon sa dinner. Gato isuroy-suroy guys. So salamat di ay sa mga nag-follow, like and share o nag-subscribe sa akong YouTube channel. So ato-aton si Anthony silang balay. Let's go. Abli ikon, bitso mo sakay trako eh. Ha? Bitso lang ka sakay trako. Ito na bitang loyong. Sa daan sa Roro. Roro break. Meron ka diyan. Tuktok ka, meron ka. Meron ka kuya. Arite. Hello tadi. Mama, lakaw ka? Wala ka. Uy, sami, kuhan ha. Balik lang ni ha. Yara pinarito haloy. Oh, bida. Nada man. Hey Ben. Ano? Amdo. Asme. Uy, dito sa ikuan sa na yung isa pa. Bye. Mga kamakoy, padong mi sa breaks kaya mong mga on mig doan. Unsay kanon Anthony sangyup? Sangyup ko do. So malipayon ko si Anthony kay nana improvement yang lawas. Boss Makoy. Ya, nana sa diyang papa gikan sa Manila. No, malipayon kay happy family. Salamat tali ma, magbibot Makoy. Salamat. Salamat guys. Ano ba? Mga kamakoy, nanay pag-asa, nanay paglaom. Ay, Anthony. Ay, bye. Ay, wow. Mga kamakoy. Payo na kayo ni, nanay ang papa, nanay si Anthony. Ay. Salamat din dyan Makoy. Mag-tugod Makoy. Kaporta. At makalakaw akong anak. Sarap ako ito, no? Salamat ko ni Makoy. Kaporta kita akong anak. Kapit na kita makalakaw. Hanggang sa kabahin niya, yung kita tabangan.
Pero salamat din dako po sa Ginoo nga si Boss Makoy natabangan po. Sa Ginoo, lahat siya. Wala. Kaya ika lalo kay bugla kayo. Kaunsa. Wow, yummy. Klaro. Ay, oo po. Una lang yan, Tony. Pero kay part-time job. Tawa ha? Pero teka. Pero mo? Ano ka? Ito. Nakainom-dom na sa magbantay na sa una sa pinag-isa na ganit. Kanang pinagawa ko na underwrite. Nakainom-dom na. Ano na yung gigbo? Damay ko handa. Yung nga nga kapos eh. Oo, yan na ba? Magbantay na sa una. Lagi sa kapili. Bantay. Magbantay na sa kanda. Mga motor. Yeah? Sa una. Apa? Okay? Parking. Ba't ba nag-indo? Kailangan mo na niya. Kanin mo na nito. Ay, nakalaan. Pinta mabaw nila siya. Basta ko ba? Patunahan ko. Ano? Ano?